Formal na gilusad ang kutay sa mga kapistahan sa lalawigan sa Bohol. Kamulungtad sulod sa usa ka buwan. Sa Ulog Tagbilaran Festival 2024, maoy nagbukas nini. Ano yung report? Gipahigayon gahapong adlaw ang sa Ulog Tagbilaran Festival 2024 Street Dancing Competition and Ritual Showdown atol sa adlaw sa mamumuo. Halad kini sa kapistahan sa ilang patron nga si St. Joseph the Worker nga nagsilbing pagbukas sa unang fiesta sa tibok buwan nga kapistahan sa lalawigan sa Bohol sa buwan sa Mayo. Adunay 15 ka mga contingent gikan sa nakanang laing barangay sa Tagbilaran City ang misalmot og nag-indigay sa mabulukon nila mga costumes o props. Nalingaw usab ang mga misaksi sa street dancing hangtod na sa Ritual Showdown nga nagsentro sa pagtuo sa kahitasan ug kang Senyor San Jose gamit ang bagong teknolohiya. Matod ni Mayor Jane Yap sa Tagbilaran City nga ang sa Ulog Festival nagpakita sa abunda nga kultura ug diwa sa katilingban sa dakbayan. Ang Barangay Poblacion 3 mao imikampiyon sa street dancing ug Ritual Showdown nga miuli sa ganti nga 600,000 pesos, 1 million pesos nga balor sa proyekto ug tropeo. Aniya ang talaan sa mga midaog sa Ritual Showdown ug sa street dancing. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.